good morning. For today's video, nalang ko'y gusto i-share nga product kay effective kaayo siya sa ako, ang Mabrem Foot Cream. Mao ni siya akong gamit, nagahurot ako isa kay ani guys. I-order na ko sa Shopee. Thank you Shopee. Tugay na ko nangita og tambal sa akong tiil nga ga-crack, dry kaayo. Dahil dili ko comfortable labi na magsandal, lain kaayo tan-aon guys. Dry ga-crack. So karon morning gusto na ko i-share kay effective kay siya sa ako. Isa pa kay ngani akong nahurot pero kuan na kaayo akong tiil, smooth kanang then kuan pa ni siya guys, makaputi. Atong basahon na usage. After cleaning the skin, apply proper amount of the product to the foot and gently massage until absorbed. So, na-order ni na ako sa Shopee. Kuan ni siya guys, made in China. So, this one is 105 pesos. Kuan na kay siya, barato lang siya guys. Then, plus shipping fee, kay nami sa Mindanao, 40 pesos. Mas barato o shipping ang international kaysa diri sa atua. Guys, i-recommend yun na ko siya kay kuan ni siya, effective yun siya. So, humok na kay akong tiil. So, nara Sa una, kuan ni siya. Ga-crack ni siya diri guys. Ga-crack ni siya. Kay ambot nga nung nagkakalyo ko nga, kuan man. Dili man ko gatiniil. Guys, every morning after ninyo maligo, butangan ninyo aning Mabrem cream, inyong tiil. Then, kung nara mo sa balay, mas maayo siya nga midyasan ninyo guys. Then, before po matulog, pag human ninyong half bath, inyong butangan na po aning Mabrem cream. So, okay kay inyong tiil, promise, effective siya. So, atong i-open. Atong i-open guys. Kay bago lang ko na magligo, so kailangan na to mag-apply ani Mabrem cream. So gusto na ko ni siya i-maintain kay ganahan kay ko sa result. Wala siya. So try na to apply guys. Mag-apply ta karon kay bago kong ligo. I-open na to. Then, magkuha ng tagamay. Then, apply. I-massage. I-apply na to diri. Gently massage. Then, here. So guys, smooth kaayo. Then diri sa una baga kini siya. Grabe. Hindi ko comfortable. So ano siya? Napagid siya gamay na bilin pero at least nanipis na siya guys. Next. So, hinaot nga katong na yung mga problema sa tiil. Hopefully nga nakatabang ko sa inyo. Nakatabang ni akong video. Kay gusto gina ko siya i-share kay para katong
problema sa ilang mga kalyo, sa ilang mga tiil, kuan sila, natabangan. So, done guys. So, mas maayo ni siya butangan og medyas. So, that's all for today. Thank you for watching. Bye!